Sa gipahigayon nga leadership transition turnover sa liga ng barangay sa miaging adlaw human sa regular session nga diha kini gipahigayon sa Asenso Osamis Session Hall, si outgoing John Carlo Moraleon ang mipaabot siyang mensahe og nagpasalamat kini sa City Council tungod kay nadugangan ang iyang kahibalo sa pagpanerbisyo og nahimong tipik og gabahin sa City Council. Nagpasalamat usab siya sa mga tawo nga mibutang kaniya sa maong pwesto sama ni Governor Henry Wominal, Second District Representative Kong Ando Wominal og Asenso Pinoy Party List Congressman Andy Wominal. Dili ko maabot diring dapita o dili na ko matry ang pagpanerbisyo sa syudad sa maayong gawi, sa maayong pagpanerbisyo o dili tungod sa atong tulo ka amahan, atong pakpakan. And sa ato ang buutan nga mayor, Mayor Sam Norman Fuentes, salamat kayo. Sa akong mga kauban diri, City Council, kamutanan naghatag o kahibalo, dungag kahibalo sa kuha o unsa ang pagpanerbisyo diri sa siyudad sa Osamis, and to especially to amo ang mami, thank you po kayo. And siguro dili man angay nga ikaguol nga munaog ko isip nga kapitan balik sa sangay dako mawala sa City Council kay ang mupuli nako kauban ra manggihapon nato. And dubli na hinuon ang inyuhang maduulan kay naapa ko bisan og dili na ako membro sa City Council, ako ang magyapong obligasyon ang mga barangay isip inyuhang EBC Vice President. Si outgoing liga ng barangay Vice President John Carlo Moraleon sa mensahe nga gipadangat ni incoming liga ng barangay President Salvador Canlas, nagpasalamat kini ni Vice President John Carlo Moraleon isip Vice President sa pagdumala sa mga barangay kapitan ning dakbayan sa Osamis. Tungod sa pagdumala ni Moraleon, plastar kaayo ang mga barangay maong iyang gipasalamatan og iyang gipasalig nga sa iyang pagbalik sa pagserbisyo ning dakbayan sa Osamis nga iyang ipadayon ang nasugdanan niini nga mga programa. Miaging tuig din ito, January 2024, nanumpa ko isip presidente sa probinsya Liga ng mga barangay. Sa akong pagka-EBC, naa si EBC Vice President John Carlo Moraleon nga akong kaabag sa pagdumala sa mga kapitan, no, kaninyo mga kapitan diri sa ato ang dakbayan. Ug ako mapasalamaton kaayo, nawala man si Carlo. Mapasalamaton kayo nimo Carlo Moraleon sa tanang suporta, pagkugi, pagiya ug pagpangga sa mga kapitan ug sa kabarangayan diri sa Osamis. Dili nako maglisod pa og tiwas sa imong mga nasugdan tungod kay plastar naman kaayo ni sila sukad sa imong pagdumala param tato, no? Sa akong pagbalik og serbisyo karon diri sa Liga ng mga Barangay Osamis Chapter, akong ipadayon ang imong mga nasugdan na nga mga programa ug trabaho diri sa Liga. Ug ako nasayod ko nga mas mapadali o mapasayon kaayo nako ang pagtrabaho tungod kay naara ka sa akong tapad nagsuporta. Pre, mao kamo mga kapitan dili angay mabalaka kay naa mo sa among maayong kamot kaming duha ni Carlo, no, dili mo angay mabalaka. Si Liga ng Barangay President Salvador Canlas, ang DILG officer ning dakbayan Angel Bedra ang mipadangat usab sa iyang mensahe atol sa maong kalihukan. Iyang gipananglitan sa usa ka eroplano nga naglupad nga adunay piloto og co-pilot. Matud pa niya nga sa paglupad usara ang padulngan nga ang atong kalambuan. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barcaminto, muluyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag, Sarakbayan.